Kutsara, kutsara, pagwa kutsara. Luka gamay naman. Kutsara. Di ko rin sa mga. Ah, Di gina matarog luto ron. Di gina matarog luto kini. Okay kon kaon ron kay gamay man ni magluwag. Dali man ka. Oh, kutsara. Tangka eh. Ngano parat man eh? Oh, adyo na. Para sa nila. Parat na ako ron. Di ko na, di ko na. As papa deron. Tasod. Mas taas. Nasod. Pa! Pa! Oh, Nilutuin, bebe. Gutom na. Ang dali, pakay udto na noon sa mga tao ka eh. Bas mo mas. Dali, dali. Nayag lihok ni Tigwang nga eh. Ang dali. Pwede dalian ba niya ay. Bas mo mas tani di man ka makikay. Bagi, kay, udto na oh. Naunsa alas, hapit na alas 11. Kamu di ay, di mo ka mamluto. Ikaw lay luto kay mananaw pa mig salida. Ikaw na makahilig sa salida. Tanamig balita, tanamig Ikaw lay balita. luto dyan para kakaunta. Ay nala, ay pagpagahigahi. Kay, Noon sa mga tao ka eh. maglagot ko, palayason ta mo dire. Dali ana nagluto ka. Mananaw pa mig salida. May ka kay Di naman na mo trabaho, magsalig na mo sa amo, inoon nga. Be. Lagot, palayason na mo. Pagluto na, luto. Karapid Sino ba nagluto? sa di ay. Ha? Karapid ninyo. Gutom lagi. Ibang tanaw pa mig salida. Dugay ka ka. Masisino kag kasog. Bagyong upong nitong bagyong hagwi, no? Ay, Mas bati din ay gusa. ta, igumas bati eh. Pagdugay-dugay ron nagluto, di ba? Iyamo ko na sa imo sabaw. Ayaw. Asa sila kay kahilab na yun sa barang orasa dugay magkay ka. Sina naglihok ng tigwangan eh. Aro, padugay-dugay ron, di ba? Iyamo ko na ang sabaw sa imo. Kaligo tayong taon. Na magutom-gutom hinoon. Tubag para mo ka. Unsam taong ka pa eh. Tiguang ninong ka, kamo na ka magtubag-tubag. Camotes Island, apil po din, no? Kamutis. Northern po, Iloilo, Igo, sad. Pero ano, yung gawas sa mga bagyo? Hindi mo magiwa. Kayo ha? Adto ako no, adto ako no, adto ako no. Ato sa sugod. Klaro, adto ako no, adto ako no. Naklaro ko ng trabaho niya. Ana. Na, Ato, nagsiga ato. na. Nagsiga na. Luto na ni. O ni bukal na, ni bukal Ah, na. mo pagay pagtakang nimo, loto na. Ay dali dali pag Oh, dinalian mo mo. Luto na. Sige na matarog luto ron, basta kay makaligo jud ka nang giluto nimo. Nga. Tig mahilaw na sa tali nimo ha. Na. Wala sa rumblon igo sa rumblon no. Ah. O ikaw eh. Kilawon. Magdaiga na mi diri, ikaw dai maniho kay ikaw may tiguang na. Tong ko eh. Maniho dia kay hilab na ako tiyan. Kanang laging tigwang nga lagi. Lagot ko ana nang inahinay kay lihok. Palayason ko na dire. Di man eh. Nakisap may magluto sa ato. Ay mo kontra nang dugay kay mo hinay kay lihok. Wala na, basta na rin magluto niya. Ano lang ang tuson? Eh, tawag na tagsalida na paluto sa ato. Ay mo na magluluto niya ato, papa. Kay, Siyempre, wa may lain trabaho. Oh, iya man na. Kita may magtrabaho. Kana siya naraman diri dapat magluto na siya. Luto na ba? Oh, luto na. Luto na. Dada nang are. Dada dana. Sukari Napaid na naman lang eh. diha. Pao nga na lagi, unsa man ang kadag, kusa man ang kayo. Ana, Kana, luto na? Gutom na eh. Kadugay ka, ako'y maglagot na rob. Kanon sa. Eh, Yan na. Ano sudan? Sudan. Diri, diri. Plato. Wa man eh. Ang sudan eh, dali ang sudan. Ang sudan ha. Inana ang sudan nga lami na pagkaluto. Butan na. Dire ta mga yan, mana na tag TV. TV. Gamay lang nimo gilungag. Siguro alang gyud nga lami ni sudan nimo ha. Aw, wa mo mo yung Daghanon. Ah, kami kay makaon na ni, ikaw ay lang. Kutsara, kutsara, pagwa kutsara. Makaon na ni. Lungan kamay raman. Kutsara. Ikaw rin sa mga. Ah, Di gina matarog luto ron. Di gina matarog luto kini. Wa na. Gamay ra kay gilungag, ikaw ra ni sa ato siya di na kakaon. Ah, di na natukan. Ah, igo na ko musimhot. Okay, kaon kaon ron kay gamay man ni maglungag, dali-dali man ka. Oh, kutsara. Tangka eh. Nganong parat man eh? Oh, aron mo adyo term na. Iparat ka din niya. Iparat na ako aron. Di ko na, di ko na. Bisit ng tigwanga ni, di mo muhatag, di man mo tarog luto. Eh, magparat eh. Layas mo dre. Kuan tanyo parat ka. Iyo ka na mo puyo mo dre. Ngaong gigamos man sa ninyo mo sulan nga luto ron. Karag timpla na. Wa ako diya. Dre. Karag timpla na. Ta. Nga kaon ana. Oh, ako ikaw.